Oh, Ayong tama day. buhaton, imno na nimo. Kay murag lala na kanimo Let's ha. go. Mao na. Pag umanti adlaw na, pakandam naglungon dito. Lungon dito ha. Oy. Uya junon. Apa brada? Kami yung kay katulog. Ay. Ayo, dokter. Ayo. Oh, Ayo. Kwak. unsa man? Unsa man pud ni mga Oh, Pwede may check up. Oh, check up ni ba? gabi naman. Ilang ka. Unsa man ni na may pamatyag? Oy, dangin ko pamatsyag. Dali sulod mo. Ikaw sa mo. Sulod. Oy, iro na inara Dali. iro. Dali. Mak na. Di na mak. Akong ero diya pero di na mak. Numbag na. Plus ka. Tuko. Ikaw na. Ay, salamat. Check up taon ta. Taod-taod ning sakita. Yan, yan. Kapa na to. Kasi na ko ninyo Ako do. lang, Dok. Sel. Kay Siya lang. grabe na yung sakit do eh. Grabe na. Taod na niya ako, Dok. Libog na ko ani. Be. Aming palad. Oh, pala din ako na, Dok. Kita na. Unsa na, Dok? Unsa nakita na mo, Dok? Ha? Buling? Buling sim kamot. Tawag kamot Let's go. mo pikas be. Sa may kamuta ni gikan ka nalibang? Bahog tae lagi. Okay ra, Dok. Ay, sibuta, Dok. Unsa man imong problema di ay? Dugay na yung ipagmahan, Dok. Murag kapin ni tuig, Dok. Kape na tuig. Kapin ni tuig, Dok. Unsa man di ka di ay? Paano gid, Dok? Mabasa ko mga bagan, Dok. Baga ng mga libro, ba? Mabasa ko. Tinaw kayo kung mata, Dok. Do. Di ay tinaw kayo. Tinaw kayo, Dok. Nya unsa pa imong makita mo Wala dito? pa gud ako gablihan, Dok. Nabasa na ako. What? Oh, Lugi, napos man. Ha? Dugo sa kinaw, napos sa ito. Dali yun? Ako lang kabalakan, Dok, ba? Oh. Ang utang na akong basahan, Dok. Listahan, mahalap ako, Dok. Do. Paano masabi? Mahalap ka na? Mahalap ako, Dok. Magkita og listahan sa utang, Dok. Delikado na. Bin ako yung lisita ni mo diri. Katabang lang, Dok, ba? Tinuwi ko Doon lang. ang butika yung balay. Di, laylayo ra ba, Dok? Ah, sige. Patla ka dito. Ay mo. Ay mo. Ay mo ra? Oh, ay mo. Ay mo. Ang ay mo, dili ni pwede ni Ay mo. tulo sa imong Ayin, mata. ay. Ayin. Ayin? Oh. Ayo ra. Ay mo, dili mo pwede tulo sa imong mata ha. Oh. Ay mo Tama, day. buhaton, imno na nimo. Mga bobo! Kay murag lala na kanimo Let's ha. go. Imnon. Oh. Oh. Ayaw ta, Dok. Ang pabasa na, ay mo. Ayaw na. Sige. Ayaw na ito sa mata, imna kay lala na Sige, kanimo Dok, ha. sige, Oh. Dok. Lamat ta, lamat. Oh. Ito ito. Iyay, ayaw rawan ni. Yan, ako na po next. Iyay, lambat ka, Dok, ha? Ngay, pungko. Sige, pa-check up ko, dok. Sikap ka. Ay, dugay gibatyag. Kubo, dok. Opo. Padulang tuhod. Sa tuhod? Sa tuhod Ano sa tuhod man, dok? ay pagbuot sa doktor. Okay, good. Opo. Ubo. Opo. Ubo. Opo. Ay, katawa niya. Ganun. Basta-basta sa kita. Ano sa tuhod man, good. Diha sa dughan ni mo. Wa man ay uyabi mo dughan. Maapil na yung bagulbol. Okay, good. Mapalo ko sa imong sakit. Saan sakit, dok? Obo. Aminaw ha. Sitaan yung tambal. Sa tambalan ni, dok. Am susilin. Okay, dok. Sa kadlaw, katulog kami inom, pero ang buntag, inom kag lima kuok. Uy, kadagan ka na, dok. 5 days, kuan. Breakfast. Ngayon to na po, lima kadlaw. Uy, Lima kadagan. pagkabuok. Sulod niya sa pito kadlaw. Ha? Kaya pag 8 kadlaw, mubalik ka. Dagan man, ana, dok. Lima-lima. Hindi ta ma-overdose, ana. Ha? Di ka ma-overdose na ma-overtrace ka. Pag 8 kadlaw, balik ka na ko. Pag to ka sa city hospital, pa-x-ray ka. Pag pa-x-ray na ng result nga na, TB na. TB na result TB, nga. result. Oo. Pag human, kita kang tindahan na doon, palit kang antina. Usa na natin na, dok. Utagig antina, kinananay channel. Uy, TB na nanay channel. Nakita na mag-TB yung pamilya. Di pa kana. nga ako yung TV. Oo. Di pa kana. Ah, unya dason. Oh, mao na.
Pag human sa adlaw na, wala na, pakandam naglungon dito. Lungon dito ha. Uy. Nakuhaan pa oh. Sige na. Pagkadaghana ni, oy. Oh, sige na.